Isaiah 35. Magmaya ang uga nga kayutaan ug mutubo sa desyerto ang kabulakan. Mag-awit kini sa kalipay ug mahimong matahom sama sa bukid sa Lebanon ug mahimong tabunok sama sa Carmel o sa Sharon. Makita sa katawhan ang himaya sa Ginoo, ang kahalangdon ug gahom sa atong Dios. Busa lig-una ang mga kamot nga wala nay umoy ug ang mga tuhod nga luyana. Ingna ang nakabsan nagpaglaom, pag maisog ug ayaw kahadlok. Muanhi ang imong Dios aron sa pagpanimulos sa imong mga kaaway ug iya kamong luwason. Makakita na unya ang buta ug makadungog na ang bungol. Maglukso-lukso na ang bakol daw lagsaw ug mag-awit ang amang sa kalipay. Kay didto sa kamingawan mudagayday ang tubig ug may mga sapa na ang desyerto. Ang kaniadto balas nga init kaayo mahimo ng usa ka lanaw, ug ang nangliki nga yuta mahimo ng tinubdan sa tubig ug sa mga dapit diin bugang ug kupong-kupong ray nanubo ug gipuy-an sa mga lobo manubo na ang mga sagbot. Didto may usa na kadakong dalan nga nganlan kinig dalan nga balaan. Dili makahimo pag-agi niini ang mga makasasala o may salaag didto ang mga buang-buang. Walay leyon nga moagi niini o bisan unsang mananap nga manunukob, kay ang mga linuwas lamang sa Ginoo maoy mga giniining dalana. Unya, mamauli sila sa Jerusalem nga mag-awit, magmalipayon ug magmaya sila hangtod sa hangtod, ug ang kasubo ug mga panghupaw mahanaw sa dayon.